DXDC Radyoman Report. Gibarugan sa amahan nga dili nila iatras ang kaso batok sa nakabangga nga driver. Ilabi na nga namatay ang second-year college student human sa pila ka adlaw nga na-comatose o gideklara kining brain dead sa mga doktor sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Sa eksklusibong interview sa DXDC team, matod sa padre di pamilya, kinahanglang atubangon sa suspect ang kaso ug bayaran niini sa prisuhan ang pagkamatay sa iyang anak, pati na ang nahanaw niining mga pangandoy. Gibutyag sa amahan nga dili pa siya andam nga makapasaylo ug wala nila gidawat ang tabang nga kwarta gikan sa kampo sa driver. Ano namin, babayaran niya, pati yung pangarap ng bata. He tried to reach out sa inyo, sir? Nagpadala naman siya ng tao na kasi siyempre alam niya rin na galit sa kanya yung ang pamilya. Oo. Sige man siyang nag-try din siya na mag-communicate. Talagang hindi na lang namin na in-entertain kasi may sakit eh. Ano niya lang niya, kasi siguro tubangon niya na lang yun din yung offense na nagawa niya. Sigo ni Police Captain Noe Macolbacol Jr., Deputy Station Commander sa Los Amigos Police Station, sa pagkamatay sa estudyante, kasong reckless imprudence resulting to homicide, ang kaso batok sa nakaligis nga driver nga si Joel Gamas Confessor. Niadtong Nobyembre 7, 2023, girelease sa kapulisan ng driver human kini nakapiyansa sa piskalya og 3,000 pesos alang sa provisional liberty. Ang biktima padulong utang eskwela nabanggaan ni adtong November 6, 2023 pasado alas 9 sa buntag samtang nitabok kini sa pedestrian lane sa kilometer 20 crossing 20 Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.